Sagot ka ni Doc. Ang programa kamuhatag og medikal og siyentipikong pagpasabot sa nagkanalaing sakit sa katawhan. Pagpanudlo mahitungod sa maayong panglawas o health education. Kini ihatag ni Dr. Kagape sa programang Sagot ka ni Doc. Si Dr. Kagape nakadawat og nagkanalaing mga pagsinuog gikan sa nganong-ganon ng mga establisemento. Sama sa Bayaning Pilipino Awards 2012 gikan sa ABS-CBN, Apolinario Mabini Awards for Medicine 2010 gikan sa Polytechnic University of the Philippines, Heroes for Health Award 2004 gikan sa Pfizer Incorporated. Ang Bayaning Pilipino 2012 Individual Awardee ay Bayaning Pilipino 2012 Dr. Roel Z. Kagape. Og karon ania si Dr. Kagape sa programang Sagot ka ni Doc. Og karon magsugod na ta og hisgot mahitungod sa dengue fever. Tungod lagi kay magsugod na pod ang tag-ulan, mudaghan na pod ang mga lamok, hilabi na ang ato ang gikahadlukan nga Aedes aegypti nga lamok nga maoy gadala sa dengue virus. Anaapod ang lamok nga Anopheles mosquito nga maoy gadala sa protozoa nga maoy hinungdan sa malaria. Ang hinungdan sa dengue fever mga suking tigpaminaw, usa ka virus nga gitawag nato og dengue virus. Kining dengue virus usa ka RNA virus. Moingon gani tag RNA virus, kinahanglan sila musulod sa cell kay gamito nila ang RNA nga naa sa sulod sa cell para sila mudaghan. Inigdaghan na kaayo sila sulod sa cell, hilabi na kung mahurot na ang RNA dito sa sulod sa cell, mamatay na dayon ang cell ug mubuto na usa pa sila makagawas na pud sa cell ug musulod na pud sila sa uban cell ug mudaghan na pud sila dito sa bag-ong cell nga ilang gisudlan. Gamito na pud nila ang RNA dito sa bag-ong cell nga ilang gisudlan hangtod nga mudaghan na pud sila dito, hangtod nga mahurot na pud ang RNA dito sa cell, mamatay na pud ang cell ug mubuto na pud hangtod nga manggawas magkaanam og kadaghan sila mga suking tigpaminaw. Ug sa ilang pagdaghan kinahanglan sila musulod sa cell kay gamito nila ang RNA sa sulod sa cell para sila mudaghan. Ug kung ang pasyente nga adunay dengue fever mapaakan sa lamok nga Aedes aegypti, o kung ang dengue virus anaa na sa Aedes aegypti nga lamok, mangadto sila sa salivary gland sa lamok o dito mudaghan na pod ang maong mga virus. Gikan sa pagkapaak sa Aedes aegypti nga lamok dito sa pasyente nga adunay dengue fever, muhulat og 8 hangtod 12 kaadlaw nga anaa ang dengue virus sulod sa lamok, usa pa sila makatakod didto sa ubang tao. Tungod kay human sa 8 hangtod 12 kaadlaw nga naa sila sa sulod sa lawas sa lamok, daghan na sila og ang ilahang kadaghan pwede na makahimo og dengue fever didto sa sunod nila nga mapaakan. Pwede na nila mabalhin ang mga dengue virus dito sa bag-o nilang mapaakan. Inigsulod sa dengue virus dito sa bag-ong napaakan sa Aedes aegypti nga lamok, muhulat pa og 3 hangtod 14 kaadlaw, usa musugod ang mga simptomas dito sa bag-ong napaakan nga pasyente. Ang unang common nga simptomas nga mogawas sa pasyente anaa ang ubosipon katong ginatawag natog flu-like symptoms, anaa pod ang suka kalibang nga hilabi na sa kabataan. Og kauban sa ubosipon, suka kalibang, anaa ang hilanat. Human sa upat ka adlaw nga hilanat, manggawas na dayon ang rashes kanang puntik-puntik nga pino pula dinha sa panit. Mauna ang ato ang bantayan sa ato ang kabataan nga mag-ubusipon,
Human sa upat ka adlaw, tan-awon ninyo ang panit sa inyohang pasyente, sa inyohang mga anak, kung aduna ba'y mga puntik-puntik nga pula. O kanang mga puntik-puntik nga pula, mga rashes, nga ang hinungdan dengue fever, common na siya manggawas human sa upat lima kaadlaw nga hilanat. Pero ganig ang mga puntik-puntik nga pula, nauna o gawas kaysa sa hilanat, dakong puruhan dili na iyaha sa dengue fever. Maabitaw na nga amuag yung ginapangutana ang mga pasyente kung pila na kaadlaw nagsugod ang hilanat o pila pod kaadlaw nang gawas ang mga rashes. Kay mauna among basihanan nga kami makaingon nga lagmit dengue fever na siya. Pero para makasigurado, labi na kung dili mo sigurado kung kanus-a nagsugod ang hilanat, pila na kaadlaw ang hilanat o kanus-a nang gawas ang mga rashes, mas maayo gyud nga ato ang ipa-platelet count ang inyuhang pasyente. Pero ang pagpa-platelet count, hulaton usa ang upat kaadlaw, kay wala ra gihapoy makitang resulta kung wala pa mahuman ang upat kaadlaw nga hilanat. Gawas na lang kung rapid test ang gamiton sa pag-examine kung dengue ba ang hinungdan sa iyahang hilanat. Ang dengue fever adunay tulo ka bahin or ginatawag nga 3 phases. Una, ang febrile phase, kung kanus-a ang pasyente adunay taas kayo nga hilanat nga usahay mo abot og 40, manakit ang kalawasan, musakit ang ulo, unya ang komon nga reklamo sa pasyente nga sakit, diri dapit sa iyang agtang ug palibot sa iyang mata. Ug sa akuan ang giingon, human sa upat kaadlaw, manggawas ang mga rashes nga mura siyag adunay tipdas. Mauni ang timailhan mga suking tigpaminaw nga posibleng magdugo na ang pasyente. Kay kanang rashes ang buot pasabot ana, maunang pula kay niabri ang mga capillaries ug nigawas ang mga red blood cells. Maunang nagpula kay pula man ang ato ang red blood cells. Ang uban pod, labi na kung pula gyud kaayo ang rashes niya, nibuto na gyud ang pino kaayo nga mga ugat nga gitawag natog capillaries. Human sa febrile phase nga upat hangtod isa ka semana nga taas nga hilanat, musunod na dayon ang critical phase kung kanus-a ana-ana diha mahitabo ang bleeding. Mukalit na lang dayon og ubos ang blood pressure kay aduna nay bleeding na hitabo sa sulod sa iyahang tiyan, hilabi na sa tinai. Kadaghanan sa mga pasyente magsunggo o di ba kaha magdugo ang ilahang ngipon, ang ilahang baba, ang uban inigmalibang na anay sagul dugo tungod kay nibuto na ang mga blood vessels, hilabi na ang mga gagmay nga mga blood vessels nga gitawag natog capillaries. Mauni nga sitwasyon mga suking tigpaminaw sa dengue fever ang delikado kay mukalit na lang og ubos ang ilahang blood pressure tungod lagi sa bleeding nga nahitabo dinha sa ilahang sulod sa lawas, sa ilahang tiyan, sa ilahang pagsunggo og dakong puruhan nga sa pag-ubos kaayo sa ilahang blood pressure, musulod na dayon ang dengue shock syndrome. Mo na ni ang gitawag nga dengue hemorrhagic fever kay tungod nag-hemorrhage na ang pasyente og dinhi delikado kaayo ang sitwasyon sa pasyente. Kung ugaling man makasurvive ang pasyente sa critical phase, musunod na pod ang recovery phase. Mauna nga kinahanglan gyud mga suking tigpaminaw nga mapa-admit ang pasyente nga adunay dengue kay aron nga mabutangan og dextrose, maabunuhan og dugo kung kinahanglan gyud abunuhan og dugo, hilabi na kung ubos kaayo ang ilahang platelet count. Mas maayo nga ma-admit na dayon ang pasyente nga adunay dengue fever aron nga makapangita na dayon ang tagtungod, ang pamilya, ang mga paryente ug posibleng mamahimong blood donor nga pareho og blood type sa pasyente. Aron nga kung moingon na ang attending physician nga abunuhan og dugo ang pasyente, dili na magkarakara og pangita og blood donor.
kaysa ingani nga panahon mga suking tigpaminaw, magkulang-kulang gyud ang supply, ang stock sa dugo dito sa Red Cross. Usa mo mahatagan og dugo sa Red Cross, pangayuan usa mo, papangitaon usa mo og blood donor. Bisag na amo ipakita nga card, dili gihapon sila mohatag og dugo kay makulangan gyud sila og supply unya kung walay ipuli. Mauna nga aron nga siguradong mahatagan mo og dugo sa Red Cross, magdala na mo daan og mga blood donors nga pareho og blood type sa inyong pasyente. Dili pwede mga suking tigpaminaw nga usa pa mo mangita og blood donor nga ubos na kayo ang platelet count. Kung kanus-a mo ingon na ang attending physician nga abunuhan og dugo, kung dito pa mo mangita og blood donor, maglisod na mo. Mao na nga samtang wala pa mo sulti ang doktor nga abunuhan og dugo, nangandam na mo daan og mga posibleng blood donor nga pareho og blood type sa pasyente. Kadaghanan manggod mga suking tigpaminaw, mataranta na ang mga tagtungod, ang pamilya kung mubo na kaayo ang platelet count sa pasyente. Unya moingon na dayon ang doktor, kinahanglan maabunuhan na dayon nato og dugo adto sa Red Cross. Unya pag adto niyo sa Red Cross, walay stock sa dugo nga inyohang gikinahanglan. Unya papangitaon mo og blood donor, dili mo makapangita dayon og blood donor anang tungura mga suking tigpaminaw, tungod kay libog kayo ang inyohang huna-huna ana, labi na kung giproblema pa ninyo ang bayronon sa hospital, giproblema pa ang mga reseta nga paliton, bayaran nga mga laboratory procedures, unya papangitaon pa mo og blood donor, libog na kayo ang inyong mga utok anang panahuna na mao na nga kinahanglan masayra na daan ninyo kung kinsa tong mga posibleng mahimong blood donor sa inyong pasyente nga kapareho niya og blood type. Mabitaw na mga suking tigpaminaw na ako'y proyekto kaniadto nga walking blood bank, kundiin gikuha nako ang mga blood type sa tanan nga mga kasilinganan sama kung kintahay dinha sa inyuhang purok, kuhaon ang mga blood type sa tanan tao dinha sa inyong mga kasilinganan sa tibuok barangay, sa tibuok munisipyo, kay wala mo masayod nga ang inyuhadaing silingan kapareho og blood type sa inyong pasyente. Unya kay libog na kaayo ang inyong ulo anang panahon na di na mo makapangutana sa ilaha, di na mo makahinumdum nga pareho dai mo og blood type. Kung naay listahan sa tanang kasilinganan, sa tanan purok, sa tanan barangay, sa blood type, unya ginakuha nako ang ilahang mga cell number, kay kung naay manginahanglan og dugo, i-text na lang dayon tong mga kapareho og blood type. Pamasi na ay mo reply para mamahimong blood donor. Mana mga suking tigpaminaw, diri sa ato ang programa nga sagot ka ni Doc. Muhangyo ko sa ato ang mga suking tigpaminaw nga ihatag ninyo ang inyuhang blood type. I-text ninyo sa akoa ang inyuhang blood type, inyuhang pangalan, ang inyuhang purok o barangay. Aron nga kung mo-text mo sa akoa nga nagkinahanglan mo og dugo para sa inyong pasyente, pang-text na lang po dayo nako tong inyong mga kasilinganan nga pareho og blood type sa inyong pasyente. Muna ang ako ang ginatawag nga walking blood bank. Kay lisod kaayo mga suking tigpaminaw kung kinsa sa inyuhang naka-experience na anak ka ni Adto, kung ma-admit niyong pasyente, niya papangitaon mo og blood donor, libog na kaayo niyong ulo anang panahunan na. So importante kaayo ning ato ang proyekto nga walking blood bank. O karon ato anang tutukan ang preventive measures o ang paglikay nga magkadengge ang ato ang miyembro sa pamilya, hilabi na ang mga kabataan. Tungod kay ang dengue fever makuha pinaagi sa pagpaak sa lamok nga Aedes aegypti, ang pinaka-focus gyud nato sa ato ang prevention anaa sa pagkontrol sa mga lamok. Dili nato padaghanon ang lamok nga Aedes aegypti, apil na din ha ang Anopheles mosquito nga mao'y gadala sa malaria, ug unsa man ang mga paagi nga ato ang himuon aron nga dili mapaakan ang ato ang miyembro sa pamilya sa maong mga lamok. Ang atong una himuon, kinahanglan paliguon nato ang tanan natong miyembro sa pamilya kada buntag, tungod kay ang mga lamok attracted sila sa carbon dioxide. Kung daghan hugaw ang panit sa ato ang lawas, daghan na og carbon dioxide ug mauna ang dugo kon sa mga lamok. Gawas pa nga attracted pud sila sa dugo
nga kinahanglan sila mupaak labi na kung buntis na ang isa ka lamok tungod kay mga babae lang nga lamok ang gapamaak. Ang mga lalaki nga lamok ang ilahang ginakaon, mga sagbot-sagbot lang na mga tanom. Ang mga babae nga lamok kung nabuntis na, kinahanglan gyud sila mo sup-sup og dugo aron nga magamit ang dugo isip nutrisyon sa ilahang gibuntis. Kay kung dili na sila makasup-sup og dugo, mamatay ang maong lamok. Mauna nga between life and death ni para sa lamok ang pagpaak nila sa tao aron nga makasup-sup sila og dugo para nutrisyon sa ilahang gibuntis. Otherwise, mamatay sila. Mauna nga mangita gyud ni sila og paagi nga makapaak sa inyong miyembro sa pamilya. So kita pod, mangita pod tagpaagi nga dili mapaakan og lamok. Isa na din ha ang pagligo sa atong tanang miyembro sa pamilya kada buntag tungod kay mawala na ang hugaw sa panit, mawala na ang carbon dioxide, dili na kaayo attracted ang lamok kay nawala naman ang carbon dioxide sa panit. Gawas pa nga ang humot sa sabon, isa pod ka pamaagi nga dili makaduol ang lamok, pero dili gyud gihapon na siya kasiguraduhan, dili gyud gihapon na sigurado nga dili na mopaak ang lamok tungod lagi kay mangita gyud na sila paagi nga makapaak kay mamatay lagi sila kung dili sila makapaak. Mauna nga gawas pa nga paliguan nato ato ang mga miyembro sa pamilya kada adlaw, dili gyud pud sila dapat magpuyo, pareho aning maglingkod lang, labi na kung matulog nga walay moskitero. Mauna ang mga higayon nga dali na lang kaayo mapaakan og lamok. So kung matulog adlaw man or gabii, kinahanglan magmoskitero gyud. Dili enough ang pag-atubang lang sa electric fan. Kinahanglan mag-moskitero gyud. Daghan kaayo sa ato ang mga suking tigpaminaw nga matulog lang sa duyan, matulog lang sa bangko, matulog lang sa katre nga walay moskitero. Labi na kung adlaw, dili gyud na sila gamoskitero kung matulog sa adlaw. Mauna ang ato ang usbon. Magabi man or maadlaw ang pagtulog, kinahanglan mag-moskitero gyud. Kay kung dili mo magmoskitero inig matulog sa adlaw, Aedes aegypti nga lamok ang mupaak og Anopheles mosquito. So sa adlaw, posible mo matakdan og dengue fever tungod sa pinaakan sa Aedes aegypti, pwede pod nga matakdan og malaria kung mapaakan og Anopheles mosquito. Pero sa gabii, dili na mamaak ang Aedes aegypti nga lamok, Anopheles mosquito na lang. So kung buot huna-hunaon sa adlaw, duha kasakit ang posibleng matakod dito sa miyembro sa pamilya kung matulog lang nga dili magmoskitero, dengue o malaria. Maayo gani sa gabii kay ang mamaak lang Anopheles mosquito ra. Malaria lang ang ato ang kabalakan kung dili magmoskitero sa gabii. So mas importante nga magmoskitero sa adlaw kay duha kasakit ang pwedeng matakod dito sa miyembro sa pamilya kay duha ka klase nga lamok ang mamaak sa adlaw. Ang Aedes aegypti nga lamok o ang Anopheles mosquito nga lamok. Kung ugaling man dili mo magmoskitero inig matulog, paniguraduhan ninyo nga nakascreen ang tibuok balay. Wala gyud dapat abri nga parte diya sa balay nga maoy masudlan sa lamok. Dili pod magpataka og sablay sa mga sinuot na nga mga sanina. Kay kining mga sanina nga gamit na kanang mga labhonon, ginadugok pod na og lamok tungod sa hugaw nga naa dito sa sanina, daghan pod to siya og carbon dioxide nga maoy dugukon sa lamok. So mahimo ng kampo sa lamok ang inyohang mga labhonon katong mga hugaw nga mga sanina. Mahimo na ng kampo sa lamok unya. Sumudaghan ang inyohang lamok diha sa panimalay kung daghang mga sinabit nga mga hugaw nga mga sanina. Apil na pod ang mga sapatos kay tungod ang sapatos nga dili bag-ong nilabhan, daghan pod na og carbon dioxide, dugukon pod na og lamok. Mao na nga ang inyong mga butanganan og sapatos kinahanglan na ay taklob nga dili madugukan og lamok. Mapod ang inyohang mga labhonon kinahanglan isulod og mga karton or basket nga dili masudlan og lamok kay dugukon na sa lamok. Ang pinaka-importante gyud nga himuon nato mao ang pagtaklob sa mga
pundohanan og tubig. Kay ang Aedes aegypti nga lamok, dinha sila mangitlog sa limpyo nga tubig. Ang Anopheles mosquito nga lamok, bisag asa na sila mangitlog, mahugaw man or malimpyo nga tubig, ang Anopheles mosquito, pwede na sila diha mangitlog. Pero ang Aedes aegypti nga lamok, nga mao'y gadala sa dengue virus, mangitlog na sila dito lang sa limpyo nga tubig. Mauna nga, kung naamoy mga balde din ha nga pundohanan og tubig, kinahanglan naa gyud nay taklob. Ang inyoha pong mga flower vase, kinahanglan ilisa na og tubig kada semana. Tanawa ang inyong mga palibot, tingalig na adihay daghang mga lata nga mapunduhan og tubig ulan, mga bagol, mga ligid, mga tansan, mga taklob, bisag unsa nga anaa sa palibot nga pwede mapunduhan og tubig inig mo ulan, kay dinha mangitlog ang lamok. Tanawa pod ang inyong mga sandayong, tingalig na alihan na og sagbot ang inyong mga sandayong, mapunduhan og tubig og didto mangitlog ang mga lamok. So ang kinahanglan natong himuon sa ato ang panimalay mao ang pagpanglimpyo. Kinahanglan nga limpyo ato ang palibot nga wala dapat mga tubig nga napundo. Apil na dinha ang mga butilya sa mga soft drinks. Tingalig na ara ninyo gibutang sa gawas ang mga kaha sa mga soft drinks. Mapunduhan ang mga butilya og tubig og diha sila mangitlog. Kung naamoy mga butilya, ipangkulob na ninyo, ibaliktad ninyo aron nga dili mapunduhan og tubig. Maupod ang mga lata, mga bagol, mga taklob, mga tansan. Kun ugaling man naamoy mga limaw-limaw din ha mga lugar nga mapunduhan og tubig, butangin ninyo og isda. Kinahanglan nga magbuhi mo og mga isda aron nga kaunon sa isda ang itlog sa lamok. Dili na makadaghan unya ang lamok kay ginakaon sa mga isda. Mabitaw na nga nagapanghatag ko og swordtail kadtong tropical fish, kadtong ginabaligya sa mga pet shop, tag 30, tag 50 ang buok, depende na sa kadakon. Nagapanghatag ko kay naakoy daghang swordtail. In fact, kadtong Biyernes nang hatag nako. Kung naapay interesado mangayo og isda, labi na kung naamoy mga mapunduhan din ha og tubig, buhiin ninyo og isda kay aron nga dili mo daghan ang lamok. Ato pong awhagon ang mga barangay officials, kanang mga nagtrabaho sa barangay, musuroy mangyud mo sa mga balay-balay, apila na lang pod ninyo og tan-aw ang mga pundohanan og tubig sa kada balay. Kung mahimo gani, maghimo mog ordinansa sa pagbawal sa mga pundohanan og tubig nga walay taklob kay maoni ang gihimong balaod dito sa Thailand. Kay kadtong mga nilabay ng mga katuigan, daghan pud kaayong nangamatay sa Thailand tungod sa dengue fever. So naghimo sila og balao didto nga tanan nga mga panimalay nga adunay gipundo nga tubig kinahanglan na ay taklob. So mas maayo maupod na ang atong himuon dinha sa kada barangay, kada munisipyo ug bisan na siguro diri sa syudad kung pwede na mahimuan og balaod nga kinahanglan ang tanan nga mga panimalay nga adunay tubig mapundo kinahanglan na ay taklob. Labi na dito sa mga lugar nga bomba ang ilahang source sa tubig, nagapundo mangyud na sila og tubig sa panimalay, magpundo og tubig sa CR, magpundo og tubig sa kusina, kinahanglan obligahon gyud na sila nga adunay taklob ang ilahang mga pundohanan og tubig. Kini mga suking tigpaminaw para ni sa kaayuhan sa ato ang tanan. May man unta to kon ugaling ang lamok nga anaa dinha sa usa ka panimalay, magpuyo lang dinha sa maong panimalay. Ang problema kay ang mga lamok mukalat na didto sa uban nga mga kasilinganan. Kung adunay mga panimalay dinha nga nagpundo og tubig nga walay taklob, posible nga ang uban nga mga silingan damay pod. Mauna nga mag-isig bantayanay gyud ang mga kasilinganan nga dapat tanan mo din ha sa inyuhang purok, sa inyuhang barangay ang nagbutang og taklob sa ilang mga pundohanan og tubig nang limpyo sa ilang palibot, hilabi na sa mga butang nga mapunduhan og tubig. Dili ko mo advice nga magpaaso mo din ha sa inyuhang panimalay. Kay ang pagpaaso, dili makapatay sa lamok.
igo lang na mobalhin ang mga lamok dito sa silingan. Inig ang silingan na pod ang magpaaso, mubalik na pod sa inyo ha ang mga lamok. Kinahanglan, patyun gyud nato ang mga lamok. Og dinhi natapos ang ato ang hisgutanan mahitungod sa dengue fever mga suking tigpaminaw. Sa ato ang pagbalik, hisgutan nato ang mahitungod sa sigarilyo.